live karon sa YouTube channel ni Madam Isla. Kinsa kay makakita karon guys sa YouTube. Kinsa kay unang makakita. Wala pa din nakakita guys. Wala pa naka-discover sa live sa YouTube ni Madam Isla. Ay, si Cherilyn Aludam. Nana day sila si Jubilin Piano. Good morning. Madumi sa Kakarilo guys sa Danao kay sa hospital kay among duaon dito kay need na sa ditaw tapang guys naita. Tara. Salamat. Miss Cherilyn. Nolisa, hello. Salamat, Madam Nolisa. Gaga, nagtanap. Makita na. Ha? Makita. Oh. Ayun. Gaga pa. Tara. Tara akong makahugat live. Tara. Kapas ka guys kay kuhan kayo kanang kabog. Oh, Lisa, Bodo. Bodo. Baka na namin ang nilalaw pero sila na pangata. Wala. Di para. Nangasahan yung multi-lava guys. Oy. Magkarga manggumeo. Kuhan guys. Magkarga mix. Kuhan. Hala. Sige, natin ko ipatakan ninyo guys. Limar mo. Kabok. Good morning, Madam Francura Tindugan. Hello, Madam. Thank you for watching. Salamat. Salamat. Yan, lima pa kabok. Si Botox. Mga pretty mong companion, Madam. Mga pretty ko na. Salamat sa ulo-ulo daw. Salamat ka sa ulo-ulo daw ka. Apel niya tagan ka. Patagan ko ninyo ha. Just for fun lang. Magbisita may na Marilo guys sa hospital. Napagin may paliton. Napa may importante nga paliton guys sa Danao. Unsa magkani ang importante nga paliton ako sa Danao. Unsa kaha guys? Unsa magkaha? 100 pesos ang makatubag. Please ako ang screen guys. Please share sa asang live nato guys, no? Insure daily, Madam. Naka-share na, Madam. Makita ang share din mo. Lamas, dili. Gatas ni Madam, dili. Gatas, insure dam, dili. Nakapalit na ko sa kakarton dam. Dugay pa itong mahurot. Diaphragm sa bata. Dili. Semento, dili. Dan share dam. Thank you.
gatas para ni Ti Marilo, dili. Plywood, dili. Laog sa baboy, dili. 100 pesos guys, unom ra mo guys. Oh, so dakong kuruhan nga makadaog yun mo. Pagkaon sa baboy dyan, dili. Bugas, dili. Okay naman kayo sa YouTube guys. Wala dyan ko i-upload sa YouTube. Unang iyata diri. Dapat bakit sa panta ni Marilo. Wala guys. Kompleto na to si Marilo. Gawa sa kwarta guys. Wala si Bordox. Si Bordox ang nakadaong. Wala. Wala si Bordox ang nakadaong. Congrats. Magpalit bitaw mixin guys. Kay ang katong akong guest room. May tubod ba niya? Ako ilisan uksin. Ilisan ako uksin. May nakataga na guys. Kadua si Cherilyn. Kaduna si Boto. Natambahan lang. Oh, wala ra pa may ballpen diri guys. Huwag may ballpen. Ay, bodos mo ka. Palihog lang kong send ganito sa messenger guys ha. Unyara ko mubayad. Botox. Botox, palihog kong send sa imuhang imo na ko pero nakadaog sa asin, no? Kay wala dyan may ballpen dire. Unsao na lang. Amo lang yung saguhon. Welcome! Congrats, Botox! Sige daw, screenshot lang ako daw. Okay. Okay! So, kamong unong, swerte yun mo kay. Ako rin nananaw sa mga YouTube. So, mga sayon ra kayo, no? So, mga pila ka akong dadmog na kwarta para ni Marilo, guys. Tanganan ninyo, guys. Pila ka ang iyang kinahanglan ang unang makatubag mahoy maka 100 pesos. Hello Craig, hello, how are you? 5K dili, 5K dili, pura tindogan ang nakadaog. 10K ang tabo ang tubag, pura tindogan. Congrats. 10K nasad guys, thank you. 10K yun guys, ang iyang kikinanglan no. Another para sa bata, para sa katukikit. Para sa kato. Ako nanguham rasad ko guys no. Nanguham rasad ko para akong ipagamit ni Marilo. Good morning from Miss Perla Sumaya. Shout out. Yara. Si Cherilyn na lang. Kung si Jovelyn, huwag pa katubag. Ato na yung katubagon. Ito, sakyo lang. Lang Cherilyn, sa sunod na lang. Sumunta na. Ballpen oy. So man, ballpen na. Sakuhan ninyo, sakuhan. Bora ng lugar na. Ako na. Oh. Kunyara pong bayan guys, sigulin na mo. Nolesa, congrats Bora. Tagan sa ka. Tagan sa Nolesa, tagan sa bihak. Kay alam, nasundan ang mga numero guys. Gusto nyo numero guys, 300 pesos. Ha? Naay numero guys, dara. Oh, tuan na. Tuan na. Patimaan na ito, Ber. Ito? Oh, numero.
upat na to. Ay, upat dito. Last three. Na, ganito, tulo ni siya. Yung tanang numero 1. Tara guys, atong ipana. Atong ibaliktad. Tara, kanang numero sa auto guys. Ako na ipatagan ninyo. So, nawa per. Oh, kana. Oh, sige. Tara guys, 300 pesos. Sirilin para nino. Jubilin. Oya, usar may cellphone daw. Usaon pa tayo, usar may cellphone na mong dataon. 608 dili. 918 dili. Oh. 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 Naparay guys, napagod ang auto, nagsunod na mo guys. 300 pesos. Dili. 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 353 dili. 254 dili. 05 dili. 328 dili. 357. Dili. Apa yung numero, Ker? Oh. Ah? Ah. Dara! Dili! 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 Wala! Wala ang auto guys, nilabay. 300 pesos guys. Ang makatapan. Dili! Sayon na kayo numero guys. 300 pesos. So, tago na mo no. Ang unang nakatubag si Gordo. Ang ikaduha si Kura Tindugan. Dili, Miss Janeline. 300 pesos. Walo na ka mo guys. Walo. Nagana mo kadagan guys. So, kaliang kagaan. Ay, walo ba mo? Dili. Bantay per ha. Kaya na ka. Ah, wala. Limot ko pero sa mo. Wala. Dili. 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 156. Dili. Sayo na kayo guys. Amen. Sayo na kayo para namo kay dili man kami mo tagaan no. Sus, wala pa yun guys. Wala pa yun. Wala. Wala pa guys. Ay gali kay naatay signal. Dili. 008 dili. Yang may microphone. Yang microphone. Dekat. Usugan tingog. Ipa. 51 dili. 442 dili. 925 dili. 47 dili. Dili. 538 dili. 051 dili. 538 dili. 125 dili. Ah, kusugang manay ko eh. Yeah. 838 dili. 324 dili. 112 dili. 112 dili. 36 dili. 113 dili. Wala pa yun guys. Kung pare na kanakuhan. 7 dili. 257 dili. 121 dili. 253 dili. 211 dili. 352 dili. 215
auto guys, ni urong tura oh. Tura ay. Urong auto guys. 254 dili. Dada, tura ni unong ang auto. Alegre. Sige, tagan pa mo guys. 300 pesos. Bukas o snacks. 603 dili. Unong mo ba? Type ka. Kagaasan mas nulisa. Waman mo type. 461 dili. O manin daga no. Iwa na. Oh, dagan ka. 603 dili. 603 dili. 900 dili. 026 dili. 614 dili. 012 dili. Upat na na ka numero bortok. Tulo ra, tulo. Tulo. Upat yung ikakat. Dalawa, 012 dili. 043 dili. Kani si Burdots ba? Siya balik ko. Tatan. Dili. Dili. 013. Dagan. Ano wala? Dagan mo siya taling. So, sugan ka dagan. 404 dili. 402 dili. 012 dili. 345 dili. 406 dili. 408 dili. 034 dili. 043 dili. 403 dili. 354 si Budords. Si Budords 354. Wala. 354. Try si Budords. 354 ang atong gipalita guys. Si Bordox. Ako nakatubag. Budords. Congrats, Bordox. Bordox. Ala, Bordox. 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 Tuwa na siya na ako. 354. Congrats. Ang daong ni Bordox 400 pesos. Sayang, Cherilyn. Si Bordox. Salamat daw. Huwag sa bayad daw. Ang comment sa tanapanag sa Madam Oy, dito ka mo comment no sa akong mga videos. Malipay dito ko ang makadaog pa, mga solid kayo nga followers. Baliktad kikiyahag kang kuhan mo. Oh, baliktad dito ang imuha, may dinira. 345. Dili lang may kasulti nga baliktad. Daghang na baliktad, murag doon na pati usa. Nag-share sa panag sa Bordox. So cute. Dako kay kagdaog, padaog 400 pesos. Wala man siya ko kakita sa imong comment at pirme yun mo comment si Cora Tindugan. Si Cora Tindugan, si Cherilyn de Guzman. So, tara guys, Daga kaswerte ni Gordo. Wala ka mo type ka, di ka kabalo ka, pila rin type. Patudlo diya ka, patudlo ni Sirian kay wadyo ka katang. So, duhara ang nakadaog. Sirian ni Guzman. Sayang sa akong 353 lagi. Okay, apa may lugar guys? Papahapin, layo ko ganaw no? Carmen Patagari. Si Cherilyn. Miss Cherilyn, kung di ka kadaog ron, tagaan talaga pang snacks, no? Ikulik na mo kay si Cora, nakadaog man, no? Si Bordox. Kay Daga. Ito na to. Gusto pa mo pa
Dula guys. Wow, ito guys. Kaya abe mo, Miss Cherile, always juga mo comment, always mo share sa kong mga videos. Pero ginagmay lang tayo, no? Swerte guys, Bordox. Gusto ba daw? Hapit na rabang Danau Dam? Hapit na ang Danau. Diba? Ay ni, ato sa hospital ha? Tagluwi ding asam. Olesa, okay mo suway sad ko bitaw. Suway sad ka. Okay. Suway ka ha. So, okay mag kuha na sa tag another 3 numbers guys. Kay dako-dako man premyo. Dan pa sa ngita sa ko. Ngayon sa ko nga kay dali raman na kuanan na taganan sama no may ruwape Kita sa ka. Gingo. ha klaro Sakto na niyo. pa unsa man akong ipatagaan ninyo guys ha pat na kanang tulo ka numero anay lang guys no unsa may duha nakoy pangutana guys duha ka unsa may kanang nakinahanglan kog duha ka country guys duha ka country nga nagsugod og G as in jar 200 pesos ni guys 200 pesos ang makatubag ani guys ang makaunang tubag maoy maka ako ning nasunod sa lain nga vlogger guys no duha ka country nga nagsugod og G as in jar Jakarta ug Japan. dara nakakita dali si Rilin nakadaog na gyud Jakarta dili man na siya si Edwin Garzuta Jakarta is not a country it's a Japan. city na sa Indonesia ang Jakarta. Japan. Sherilyn, ikaw na ang nakadaog 200 pesos. Wala na pang snack dam kay nananay kay daog. Late na Bordox. Si Sherilyn ang nakauna. Nakakita ni siya ni kanang German nga kuha bitaw. Ako lang ning suno-suno ba guys kay wa may laing mapatagan. No? Nakatagan, wala na pag-snack sa Sherilyn kay nakadaog naman ka. Nakakita ko. Nakakita lagi. Oh, kana Amerikano tinuod gina. Nakakita ko. Nakakita, very good Sherilyn. So, welcome down. 200 goes to Sherilyn. Tulo ang atong mananaog from Pandalir kay Masagono. Number 1 si Bordox 400. Number 2 si Sherilyn 200. Number 3 si Miss Mura Tindogan. Mamemorize ra di ay. Mamemorize ra kay mga solid followers man kuning nakakuan ko. So,
ikawalo, kinsa magkawa may makita. Ang makita na, upat ra ka buok, upat ra ka tao ang makita. Dali ara na tag-ano eh. So, sa pa man ha, sa po tayo akong sinusunog na lang tani guys kay mamantay lang na yun. Wow. Kare guys, ako lang ipatagan ako guys, no? Kare si Gaga, makatagan yun eh. 100 pesos kung makatagan mo anong bayana, pilay edad. Pilay edad, ane guys. Tara. 100 pesos. Pero nagtuon pumantok type si Gaga. 100 pesos, 56 botox. Pilay edad di offer. Ha? Wow. Nolisa, mayo unta. Wala pa'y nakatagaan. Dali, dali. Wala pa'y nakatagaan, guys. Yan, si Botox. Si Botox mo sana, nakauna. May nakatagaan na, guys. May nakatagaan na. Si Botox. Congrats. Botox. 500 goes to Botox. Sayang si Reden. Wala ko makatagan this time, no? So, ang nakatagan si Botox, 500 pesos. Congrats, Botox. Kana, mangayo na dyan ko ano ko sa cashier, Botox, no? Sa Madam Pislat. Okay? Tanaw na po ang imong account ko niya. Kung makashare ka po sa video sa Madam Pislat. Basta Botox sa mag-share. Ay, nagsige kay tingali nag-vlog ko kagana panagsaan lang ba? Si Cherilyn, sige na siya kay okay naman na siya daw kay wala na siya mag-reel sama kagaw ako kay bao. Kasi huwa naka-share sa live ni Mudam ni bitaw tanawa ko no Cherilyn dili ko kay bao mo tanaw man. Wala to siya kadaog. Botox, wala gali ka mo share. Wala jud kay daog. Ating magkaayo si Botox. Okay, ganina ra daw siya. Tanaw na to niya, iguli. Kani si Cherilyn, perme gini siya mo. Tanaw sa kuan. Nakasugod. Yung live lang, nag-share na ko. Okay? Okay, Botox. Good. Good job. Sige pa magtatagan siguro tindugan. Siguro tindugan. Tagalog manggumis siya. May nanalo na, madam. Bakit ako kay Mao? Kung sa Facebook mo, Saira sa Facebook. Kung sa name, Saira sa Facebook mo. Ay. Mura, tindokan, 34. Hello, Madam Pura. Huwag ka nang magkuhan, tagaan man kay may nakataga na, may nakahula na, may nanalo na. See? Thank you, Mr. Ruben. Grabe sa nang numero ako. Masaya ako
patagan guys. Kaya numero, pero ano yung numero kadaghan man. No, Lisa, ako dam nakashare, wala lang kadaog. Thank you. Thank you, no, Lisa. Tagli lang kay pas na konti kanya. May nanalo na. Oo, may nanalo na. Tindugan. Si Bortox. So, walo na unta mo no, pero hapit naman may maabot guys. Ang hang naman kaayo. Doon na lang. O babay na lang ko guys, doon na lang me. Muusap lang taon niya, ibalik no, kung dili ko malupat. Okay guys, thank you for watching. Congrats sa nakadaog. Oh, bye-bye. Have a blessed day. Ay,